Sakto ba ka na sa usa ka Christian nga dili ginawala yung kasuko sa iyang kapwa Christian hangtod karon hate kya pong kainya kini ug murag maglisod jud sig pasaylo sa iyang kapwa Christian. Sakto ba ka kini o dili? Ang Bible gasulti dere sa Ephesians 4:26-27, kung masuko kamo bantay nga dili kamo magkasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Unsa ingon diane? Kung masuko kamo bantay nga kamo dili magkasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Mga igsoon, dapat di ay ang atong kasuko dili mulungtad sa tibuok adlaw. Dili kay nilungtad na lang ang isa ka tuig, duha ka tuig, tulo ka tuig, hit ya po ni mong kapwa Christian. Sayop na mga igsoon. Ingon ni Kristo Jesus, dapat kabalutan mo pasaylo sa atong mga kaaway. Ingon pagani niya, higugmaa ang inyong mga kaaway. Kung sagpaon ka sa wala, ipasagpao sa bangtuo. Ang mga tao nga gatunglo kaninyo, panalangin ni sila, iampo sila nga to sa Dios. Unya nga nung kita na dili man kita kapasaylo sa mga tao nga nakasala, bato ka nato. Dili sala nga masuko kita. Ilabi na og namailo siya pagkatapos dili ginya bayaran gyud. Oh, natural masuko ka. Pero ang dili mayo kana ang imong kasuko maadlawan. Kana bitaw kagahapon ra imong kasuko hangtod karon nga adlaw laing adlaw suko gyapon ka. Di na mo mga igsoon. Ingon gani sa laing nga translation, oh. Ephesians 4:26-27. Managpanuyo kamo ug ayaw kamo pagpakasala, dili unta matunuran sa adlaw ang inyong kasuko. Meaning, dili unta masalupan sa adlaw ang inyong kasuko. Nagpasabot mga igsoon nga, dapat dali ra ang atong kasuko. Dili nga masalupan pag adlaw. Nasuko ka alas 9 sa buntag, dapat wala pa'y alas 6 sa gabi, nahanaw na imong kasuko. Nagpasaylo na ikaw. Diba ingon ni Kristo Jesus ayang tudlo? Dili kay 7 times lang ka magpasaylo sa imong igsoon, kundi 70 times 7. Meaning, ang imong pagpasaylo sa imong isig katao, walay katapusan, infinite. Kay 7 is a perfect number. Magpasaylo ka, dapat perfect pod. Walay sala nga, dili ni magpasayloon. Unya nga no, ang Christian mga igsoon, dugay man hinuon ka ay magpasaylo sa isig katao. Lagi, dili sayop ang masuko, kung tinuod nga nakasala imuhang isig katao. Pero, ang sayop, maone, kanang dili ka pasaylo sa imong isig katao. Pastor, napamanggit pastor ang hurt sa akong pagbati. Kung napa ang kasuko sa mga kasing-kasing, normal man lang ka na mga igsoon, nga dugay pagid maulian ang kasakit sa mga kasing-kasing. Example, ipatay imong mama o imong papa. O suko jug kaayaw ka ana, oy, madumduman nimo ang gibuhat niya sa mga papa, suko jug kaayaw ka ni ana mga igsoon. Pero, bisan pag naa ang pain, ang hurt sa imong heart, ayaw na pag huna-huna nga balusan ni mo siya. Sailuan na siya. Yan po hinuon nga Ginoo, maluwas, hinaot kining tawhan na, dili unta ni siya maimperno. Pasailuan mga igsoon ng mga tao na kasala ka ni mo. Ingon pa sa Bible, amahan, pasailuan sila kay wala sila kasayod sa ilang gibuhat. Kani mga tawhan na mga igsoon, nagbuhat magudan ang mga butang tungod kay nabitik sila sa kaaway. Nabutahan sila sa kaaway, busa ilang napatay imong mamagpapa. Ayaw ibutang sa imong kamot ang hustisya ha. Na hostesya ang gibuhat ang Ginoo para nga magbuhat ni ana. Sige, ipapreso. Kung gusto ka ipapreso nimo siya. Pero ayaw na pag una-una nga patyon pud nimo siya. Okay kana mga igsoon. Now, dili man gid but ipasabot nga ang pagpasaylo sa isig ka tawo nga di na nimo siya presohon. Wala ka balo kung napa siya libre sa gawas basin buhaton pa na niya usab. For example, drug addict. Unya patay niyang isig ka tawo niya. Kung pagpasaylo ni mo sa iya, ha? Di aragya pong sa gawas, di taga isumbong. Na daubig na na pala yung tao nga iya, pat yun. So, dapat gid siya nga presohon. So, pero pasayloon ni mo siya. Di na ka maguno na ba nga balusa ni mo siya. O ka na ang sugo sa Ginoo mga igsoon. Nga, ayo balusi ang dautan o dautan. Pandaga ang dautan, pinaagi sa maayo. O, ingat pa sa Roma, Kapitulo 12:21. Ayaw padaog sa dautan, hinoon, daga ang dautan, pinaagi sa maayo. Ay padaog sa dautan. Daga ang dautan, pinagi sa maayo. Gani ingon pa niya dere, kun buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Verse 17. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Kutob sa mahimo pagpakigdait sa tanang tao. Romans 12:18. Verse 19. Mga higala, ayaw kamo panimalos, kundili itugyan hinoon kini sa Dios.
Kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad, nag-ingon ang Ginoo. Ayaw ibutang ang hustisya sa imong kamot, kay dili ka judge. Ang judge mao ang Dios, siya ang manimalos. Verse 20, Hinoon, sumala sa giingon sa kasulatan, kung gigutom ang imong kaaway pakana siya, kung giuhaw paim na, kaysa paghimo mo niini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Matod pa kung gigutom siya, mong kaaway pakana, kung giuhaw paim na, kay sa pagbuhat nimo ani, daw mura gibutangan nimo ang iyang ulo ug baga. Nga ang gipasabot di ani, nagpasabot ka na nga, maulaw siya sa iyang gibuhat sa imo. Murag mainitan siya ba sa iyang gibuhat sa unang panahon? Bato ka nimo, maulaw siya. Okay? Maayo man imong gibuhat sa iya Hinoon nga daotan man ta iyang gibuhat sa imo sa unang panahon, di ba? Verse 21, ayaw pa daog sa daotan, Hinoon, daga ang daotan pinaagi sa maayo. Daga iyang kasing-kasing pinaagi sa imong pagkamaayo. Mag-uha iyang kinabuhi pinaagi sa imong pagkamaayo. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. So kung masuko ka mga igsoon, ayaw, ginpadugaya. Pagpasailo na yun. Napang hurt? Kay normal tao raman ta, dili man ta, kanang quick da yun. Ingon pa sa Bible, nay a time to be born, napoy a time to die. Nay time ang tanan mga igsoon. So, dili buti pasabot mga igsoon nga, napasailo na na yung tao, malimta na rin yung hurt. Napagyapon ang hurt, pero sa hinay-hinay, mawala ka na, grasya sa Ginoo. Ang pagpasailo, may isang mauni, dili na nako isipon nga nakasala ka. Ako nang gihuna-huna nga daw wala ka nakasala. Masakitan man ko kay nawala ko mama, pero di na ko maningil sa imo. Ang Ginoo na bahala. Tamo na ang pagpasailo, mga isoon. 26, kung masuko ka mo, bantayin nga dili ka mo magpakasala. Nasuko, pero ayaw pagpakasala. Pinagi sa pag-unsa, ayaw alsahay mo kamot para isagpa sa iyaha. Pagpugong, pag-control. Hinoon, ug dayon, magpasaylo ka sa iyaha. Pagpugong, pag-control, ug pagpasaylo sa iyaha. Dayon, dalia ang pagpasaylo. Dalia imong kasuko. Wala ka na. 27, ayaw hatagig higayon ang yawa. Pinagi sa pagpasaylo nimo ug dali ra kaayo, di ni mo kataga ag higayon ang yawa. Kini man kung mga kaligot-gut nga dugay mawala, itagaan ni mo ang yawa o space para nga maka-use siya sa imong life para nga sagpaon ang kalaban. Okay, the more magdugay ang kasuko sa imong heart, the more ka na nga maggamot o the more ka na magkadugay pagay kaayo pagpuyo sa imong heart. O dayon ang imong utok, kaplano-plano nagdaotan o nagamit ka sa yawa makabot o dautan sa iya. Busa, kung makasala imong kaaway, aw ayaw pa sa lopi, ay mo kasuko. Aron nga ang yawa, dili ka ba ito higayon sa imo ha? Nga magamit ka niya sa pagbuhat o dautan, sa pagpanimalos. So, diha lang mga igsoon. Bye-bye and God bless.